New Bataan, lugar nga kanhi ginganlag kayatagan, ang Class A nga usa sa mga lungsod sa probinsya sa Compostela Valley. Gipuy-an sa tribong Mansaka ug Mandaya nga dato dili lamang sa kultura apan dato usab sa kinaiyahan nga gigasa sa magbubuhat aron atimanon, palambuon uban ang pagpreserba ug pag-amping niini. Mansaka ug Mandaya, usa ka mayorya nga ethnic tribe sa Southern Mindanao. Apan asa bagid kini nagsugod ug unsay kahulugan nganong gitawag kini nga mga tribo sa maong termino. Ang Mansaka nasagol lang sila diri pero ang original nila gikan Pantukan, Maragusan, Mako, Mabini. Pero yang mga Mandaya aani gyud gikan Kagan, gikan Manurigao. So mao na nga nagkatagbo diri sa New Bataan. Gamayng trivia mga katribo, kahibaw bata. Matod pa sa usa ka historian, ginatawag nga Mandaya kung ang usa ka tribo nagpuyo duol sa sapa, samtang Mansaka usab ang tawag sa mga nagpuyo daplin sa dagat. Ang New Bataan nga naglangkob sa napulog unom ka mga barangay, mao ang gideklara nga yutang kabilin alang sa mga Mandaya ug Mansaka. Sa duha nga manununod, asa man kini sila nahilo na kanhi o asa ang boundary sa teritoryo sa maong mga tribo. Ang atong mga kaigsoonang leaders sa tribo sa Mandaya, Mansaka sa 5 ka teritoryo sa lungsod sa New Bataan. Nagkumpos kini og 5 ka teritoryo. Ang teritoryo sa Cluster 1 pinangunahan sa atong Chieftain Romulo Urbano o ano na sila'y Council of Elders Court sa ilang teritoryo. Ang ikalawang teritoryo, ang Cluster 2, gipunduhan ni Chieftain Richard Bauto. So nakabase sila sa Tandawan, Kamanlangan, Fatima, Magangit, Batinaw. Muna siya ang sakop sa Cluster 2. Sa Cluster 3 po, gipanguluhan ni Chieftain Dominador Bilayo. So, 2 ka barangay nini ang nasakop, mao ang barangay Andap o ang barangay Kabinwangan. O ang Cluster 4 mao ang Sitio Kagan na sakop sa Andap, gipanguluhan ni Chieftain Serenio Saigan. O ang Cluster 5 gidumalahan o gipanguluhan ni Chieftain Jerry Ambasan. So, naanay mga Council of Elders nato, mga sobra 200 ka Council of Elders ang nagpalibot sa ancestral domain, no? Ang inumulahan nila sa lungsod sa New Bataan. Kabahin sa pagpreserba sa kultura sa tribo ang pagpasunod sa maayong pamatasan ug kustombre ngadto sa ilang mga anak. Apan giunsa ba pagmatuto kanhi sa mga ginikanan ang ilang mga anak sa wala pa niabot ang formal nga edukasyon? Pag matutok sa mga katigulangan sa kanyang panahon sa mga bata, bansayon una sa pagrespeto sa ginikanan o sa mga tigulang, pilabi na kung nag-atbang ang mga hamtong, dili pwede mo agi diha sa tunga ang mga bata. Ginabansay na sa mga tigulang nga dili po sila magsaba panahon nga nagistoryahan ay ang mga tigulang, mga hamtong. O ang uban po kabahin sa pagpanginabuhi, ang mga bata gibansay po sa pagtrabaho, sa paggalas, paglimpyo, nga magkugas o umay, mananom og kamote para dunay pagkaon. Matod pa sa uban, kabahin sa programa sa gobyerno ang pagpatukod sa balay tulunghaan. Gani, sa kasamtangan, ang tribong Mansaka ug Mandaya dunay mga profesional tungod sa pag-abot sa formal nga edukasyon, diin nahimong oportunidad alang sa mga tribo nga makapalangpos sa ilang mga anak. Gamayng trivia, kahibaw ba ta mga kalumunan? Nga niadtong tuig 935, niabot og naestablisar ang formal nga edukasyon ug ang mga unang magtutudlo kaniadto mao sila Mr. Tumpalan ug Patricio Kurutan.
Unsa man ang unang mga produkto nga gihimong panginabuhian sa tribong Mansaka ug Mandaya? Ang principal nga produkto nga pagkaon sa Mansaka ug Mandaya umay nga kamadan o kamote o pangsudan, binaw, baboy, langgam. Ang kultura sa Mandaya ug Mansaka mao ang nagahatag og kalahian sa uban pang etnik nga mayorya ug minorya dinhi sa nasod sa Pilipinas. Makita nato kini pinaagi sa kung giunsa ginahatagag kahulugan sa tribong Mansaka ug Mandaya ang mga nagkalain-laing matang sa pagpadayag sama sa mga tulunggon, kustombre ug pamaagi sa pagpanginabuhi. Ang kadaugan sa tribong Mansaka ug Mandaya sa panahon nga wala pa nalatid sa batakang balaod sa Pilipinas ang Indigenous Peoples' Rights Act of 1997 kung Republic Act 8371 nga maoy nagpakusog sa tingog katungod sa yutang kabilin ug lakip ang katungod sa pagdumala niini. Maayo una ang atong sayron kung unsa ang mga pagpaningkamot ug giunsa kini pagtuboy sa mga kaniadto pang mga lideres sa tribo. Sa wala pag yun ang ipralo ang gibasihan nato labi na sa pagbukod sa katungod sa tribo ang gibasihan nato katong daw siruto gikan sa DNA. Unya mao to ang sinugdanan nga diin pangunahuna ang mga liderato sa tribo. Yatong panahon na perting lisura gyud kay walay gibasihan kaayo nga klaro konkretong balaod nga basihan sa pagpalutaw sa katungod sa tribo. O bisan pa man nga wala kayo klaro pero katong daw siruto nga gikan sa DNR niya mapanag-iya pod ang ancestral domain pinagi sa KADSI kanang certificate o ancestral domain claim mo nay gibasihan niadto. So grabe ang among mga pagpaningkamot niadto, dili gyud na ko nakalimtan o dili kalimtan pod sa mga kaubanan lideres nga mag-meeting mi that time, maggabian mi, mabuntagan mi, maurag yapon ang topic unsaon nato nga mapalutaw gayud ang katungod o palaod sa tribo dinhi particularly sa ato ang lungsod o banwa na Kabinwangan. Kunya mag-meeting kami niadto, wala mi kaon, maabtan mi tag alas 3 ug makakaon mi. So kana ang among mga experience adto mi sa region, dili pa niya to in CIP, OECC pa that time ang ato ang opisina. Hangtod nga nahimo nga napasa ang ipralo sa 1997. O gikan na po sa 1997 dito medyo hayag, dako kayo ang kahayag sa pagpalutaw sa katungod sa tribo dinhi sa atong lungsod tungod kay doon na tayong basihanan nga balaod nga mao ang Republic Act 8371. O dito nalatid ang klaro nga mga katungod nga diin ginasubay hangtod karon ug sa umabot. Sa pag-implementar sa mga probisyon sa RA 8371 kung ipralo, nakahimo ang Mansaka ug Mandaya sa pagpanday o pagpa-certify sa ginatawag nga Certificate of Ancestral Domain Title kung KADTI sa tribo. Unsa man kining KADTI? Kanus agi award ang KADTI? Ug si kinsa ang mga tawo nga nagpaluyo niini? Unsa usab ang mga probisyon nga anaa niini? So ang probisyon nga nahisulod sa Certificate of Ancestral Domain Title nga naagito ang yutang kabilin nga gipanagyahan sa matag kaliwatan nga nanimuyo sa matag teritoryo sa tribo. Apan sa kasamtangan, duna na bakahay mga progreso nga makita sa tribong Mansaka ug Mandaya dili lamang sa kultura apan diha usab sa lakang sa pagpakiglambigit pang gobyerno pinaagi sa mga programa nga diin nasugdana. Asa na ba karon ang tribo sa Mandaya ug Mansaka?
ug unsa na ang estado niini. Kasamtangan nga gihimo karon sa tribo sa lungsod sa Libutan, isip ilang IPMR sa wanan sa Sangguniang Bayan, atong gidusok ang IP Development Code sa atong lungsod sa pagpasiguro sa katungod sa tribo din sa atong lungsod sa Libutan. Ikaduha niya na ang atong gisuportahan, gitabangan nato ang gi-implementar ng mga policies sa tribo, labi na sa Tribal Executive Council, kadtong sa Section 7 sa EPRA, Paragraph A, regulate entry of migrant, no? Atong gisuportaran o gani karon nga adlaw mo ni ang natay tagaan o certificate tagaan sa tribo o certificate of land possession para ma-recognize ang ilang katungod diya sa ancestral domination mga migrante. So karon nga kasamtangan atong pakusgan, no, ang katungod sa tribo o nakiglambigit kita sa mga ahensya sa gobyerno, sa local government, pinulungan sa atong mayor, Mayor Gerard Calvin, o ang DNR, ang NCIP nga nagatutok sa yutang kabilin, no, sa lungsod sa Libutan o kini nagahatag ta og mga impormasyon ay sa atong kaigsunan luman, no, kung unsa ilang makatungod sa ancestral domain.